guys, magpaksim di ko karon og isda para sa mga paniud to. Unang prepare ang isda. Spicy. As you can see, prepare na ang atong mga ingredients. Na i-arrange ang isda. Ang isda ako na ning gi-massage. Nagutang ko og karne. Taba ng yon talong. Ano na akong sili. Loya. Bombay. Tapos isda. Mao ni guys, ang isda nabutang na ako tanan. Karon ibutan na ako tanang karne. Ibutang na ako tanang karne. Dayon isunod na ko ning mga sobrang gulay o lamas. Suka to ba akong gamit sa kabaso. Butang kog asin. Butang na kong oil. 3 kabasong tubig. Mao na iyang forma guys. Tutuon na ko na siya og 2 to 3 hours. After 2 hours, mao na iyang itsura guys. Oh. I-try ninyong luto guys. Lami guys nga tanan. Then, kung ana kaini humok, nakaini ang isda. Hasta ang karne.